Uwi kami ng bukid, guys. Ang snack ta. Manok. Mga onta, mga on. Inununan nga isda or paksiw. Unya nahiutan nga munggos. Unya mais nga kanon, hay pritong isda. Mga onta. Mga on, mga on, mga on. Munggos nga utan. Mga on, mga on. Mingaw kayo sa balay. Kamingaw sa bukid. Inununan. Oh, learn. Ngayon. Ito na. Buwad ni Mac. Da, prito. Ano pa ito? Ito. Nangyapon na mo, Mac? Mga on. Di ako karon sa bukid, guys. Mingaw na kayo ang bukid. Mingaw kayo. Hay, naog. Ano naman karande? Hoy. Ang pamlasa. Ay, naog. Ay, naog. Ay, naog ba? Wala na siya nagamit. Ano pa, oy?
Basta hindi ko anto sa iring ng panmak, tanaw daw sa taas. Narabang iring gamay dito. Asa? Naaw. Ano ka itong iring nga? Allah. Salamat sa utang. Ikaw na, Kathleen. Labi lagi ka inuungan ikaw inuungan. Ito, Jim. Palihara mo, isda. Kuan ang ako kanang hinatabudo. Kuha. Namukot sila kanina. Wala ka nindot, mungkot. Di pakuan ka na ako tigil o Saan nga? sambag. Hala, asa na lisan? Nakalami. Dede mo sa unti Kathleen, anak. Sabi mo amot na ko ka. Tanong sa kabalik ay. Depende. Diri sa kamusti. O, dahil magdugay. Ano ba rin Jin? Nag-ilis siguro to, ba niya? Kaon mo lang. Busog kayo ko eh. Nag-usap sa Kathleen, tog na. Wa pa nagtao. Good night, guys. Matulog ako. Dito ako ngayon sa bukid. Ayan, oh. Good night, guys.